O, asa ka pa dong? Manakad tuon? Ma'am, wala sa kukaw na akong amigo nga si Maya. Kay boring daw ko kung sige akong tuon. Anak, dili ka ng kuyog maayo. Kung ang imong mga amigo walay klaro, ikaw pud madala. Ang tinuod nga amigo mutabang nimo dili magdala sa kadaot. Hinungdong niyang gingon sa atong mga katigulangan. Kung makikuyog kag kawatan, ikaw pud makawatan. Kung makikuyog kag buutan, ikaw pud mabuutan. Pero ma, kasi dili na ko nila amiguan kung dili ko mukuyo. Anak, kung mawala sila tungod lang kay dili kamutuman sa ilang gusto, dili sila tinuod nga amigo. Dili tanang amigo makaayo. Naay uban nga dapat nimong buhian para dili ka madala sa ilang daotang batasan.